Nahimong mas espesyal sa kasing-kasing sa mga Sugbuanon ang bagong Santo Papa nga si Pope Leo XIV. Sayranta sa report ni Alan Domingo. Prior General pa lang si kanhi Father Robert Prevost sa Order of St. Augustine. Magkadaghang higayon na di siya nakabisita Sugbo. Siya ang gidapit aron sa ulog sa ikawalong adlaw sa misa nobenaryo sa kapistahan ni Senior Santo Niño ni adtong Enero 15, tuig 2009. Nakuhaan pa ang tipik sa iyahang wali ni Gavin Arco nga gipaambit usab sa Basilica Minore del Santo Niño. God has created all of us, created with that dignity, the image and likeness of God. Nakabisita si Father Prevost sa Sugbo ni adtong tuig 2004 sa dakbayan sa Talisay ug nasundan pa kini sa mga tuig 2008, 2010 ug 2012. Sa Basilica Minore del Santo Niño maoy kanunayng sak-an sa ilang kanhi Prior General Busa. Dako kayo ang ilang kalipay nga napili siyang ika-267 nga Vicar of Christ. Malipayon kami, we are so proud that Cardinal Prevost was elected as the 267th Pope. Si Father Jules Van Almeres, Media Liaison Officer sa Basilica ug may personal nga nakauban ni Pope Leo XIV samtang kauban pa nila, mihulagway sa iyang kaaghop ug pagkamaabi-abihon sa mga tawo sa iyang palibot. Wala usay kabutangan sa kalipay sa mga Sugboanon sa pagkapili sa leader sa simbahan nga nakataak na diay sa Sugbo. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.